You sound good, Jigs. Okay, how about si Sir Jesse? Hello, Sir Jesse. May hapon. Maklaro ako diya, bay, Ralph? Yes, sir. Yes, sir. Madunggan na ka, sir. Sige. O live na ta karon. Yes, yes, yes. Maayong adlaw sa kanatong tanan. I'm your host. My name is Jiggy Juice, and on the spot this afternoon, ato ning gitawag og follow through nga istorya na ni Jesse Bareng dili pa lang dugay katong pag after the typhoon Tino unya nagisgot kami og what happened, murag mahog to siya og murag ato gi-analyze ang black box mahog, di ba? Ang debris karon si Sir Jesse Bareng ang ato ang environmentalist, ang ato ang river advocate, murag medyo naka-studio na siya gamay sa paan og waterways sa Cebu, di ba? So Sir Jesse, unsa po ang nakatunan, Sir Jesse, unsa imong nakit-an sa imong pag-studio sa atong mga waterways diri sa Cebu? Okay, may hapon, Jigs. Ang nakita na ko is nagkuha magyud ko kanang naglibog akong nganong naguba ang lusaran og maayo ang mga kirang bahin sa tuang syudad ba, lusaran dito sa Parel. So akong sige og tan-aw kung ano kay abi na ko og kuan siya kanang buhawi, pero di man sad wa man sad magda ang bagyo og buhawi kay ang bagyo is dako man gina siyang buhawi mismo. So akong crush out ang buhawi unya sige na kong research, nakita na ko nga doon di ay gitawag og nga phenomena nga gitawag og orographic phenomenon or effect. So kanang orographic effect mahitabo ni siya kung ang bagyo ang kanang iyahang tuyok nga hangin sa bagyo ba mubanda og bukid, inigbanda niya sa bukid niya mo katkat siya sa bukid na ay mahitabo nga mabugnaw ang katong iyahang hangin nga ni banda mo magpuyos niya siya og kanang kaning uwan nga gikan sa water vapor mahimong liquid unya mao nang mobundak og uwan. Mo na siya ang phenomenon gitawag og orographic effect. So mao to inaitabo dito ang uwan ang kaning hangin nga gatuyok nga nisud ngadto sa Bourbon, di ba? Bourbon man to ni landfall. Unya ang iyahang nibalik nga hangin gitawag na siya og rain band, niigo ngadto sa bukid katong mountain range nga gikan sa Manunggal gani padung ngadto Danau. Kana nga mountain range mao na siya iyang gikatkat atong rain band. Unya tungod anang iyang pagkatkat na kuan siya na siya nabugnawan siya. So ang pagkabugnaw niya na ang water vapor nga iyang gida sa hangin nahimong droplets. Dahil murag ang humidity niya ni taas, so mao na siya ang scientific nga explanation nganong nibundak ang dako nga tubig dito sa kabukiran niya ang diri sa atong madunggan nga hinay ra ang mao na siya epekto basta orographic ang effect ang ngadto sa nabundakan dito ang daghan unya ang sa layo-layo nga bahin katong mura og kanang sa coastal muhinay ng uwan mo to atong na batian yun na batyagan nato so mao tong naitabo. So pag-abot niya sa katong range sa Manunggal ngadto sa Danau, water divide man na sa Central Cebu protected landscape, mao tong ang tubig na bahin ang uban ang madako-dakong bahin dito sa Balamban o sa Asturias. Ya ang uban mao tong ninaog ngadto sa gikan sa Danau padung sa Talisay, mao tong hitaboa. So imuhang kani imong mga imong gipang studyuhan ba? Mo ni ang tibuok waterway system nga you're very familiar with, di ba? Murag medyo mahug man kag atong in-house river expert, di ba? Unsa man imong na nakit-an nga murag na discover nimo bag-o lang? Ang katong pagkatagak is uwan, katong pagkatagak mo man tay gitawag og sa meteorology og
orographic enhancement. So ma-double or ma-times 3 ang kaning volume sa uwan, mga matagak ibundak diha sa kanang bukid. So pagbundak sa bukid mo tong nabahin siya, kunya ni subay niya siya sa kasapaan. Ang niya pagsubay niya sa kasapaan, iyang nakitaan or supposed to be na man ay mga mo pahinay sa dagan sa tubig labi praya sa watershed ina kang mga ugnay kahoy makapahinay niya ang kanang kuan kanang mga cover kanang air cover niya problema kay ang iyang gigian na may mga quarry. So ang mga quarry ni pasamot sa kuan baha ni sini mautoy nada nga mga lapok sa ubos katong nakita nato sa ubos nga mga lapok nga baga kayo gikan ta diha sa mga kanang lugar nga napahak ya gikutkot sa baha gidas ubos. Pagkahuman na apay katong niya pagkaubos ubos pa gyud dito na sad ni activate na sa tong flood control nga ni channelize gipasamot og kusog ang tubig nga gikan sa ibabaw daan kusog pa siya gi-channel pa gyud sa mga katong mga flood control nga gipagamay ang sapa niya so mao tong natiwas siya niya mao tong pagkaabot sa ubos pati yung kusuga mao tong na daghang kay naharos na banlas nga mga kabalayan. So katong mga flood control projects nga nakita nato sa atong mga pictures ug sa mga videos ba, wala gid siya ni hold up, wala gid siya nakapugong sa tubig. Wala gid siya nakapugong, naka-enhance gani sa baha. Uy, naka-enhance nun sa baha. Nakapakusog ba kay ang kanang kuan iya mo narrow man na siya or kanang na kuan ba ni narrow ang baha ang river. Pagka narrow sa river ni kusog ang yang kuan ni sirit ang tubig. So pag sirit sa tubig mautong sa ubos kita na to nga bukal-bukal ang kuan ang sapa mo hadlok kay ta murag muhigop og tao. So hadlok kayo ang tubig. Sir Baring, Sir Jesse, in an ideal situation ba, in an ideal world nga we built the flood control projects right. What scenario unsa kay nahitabo based on what you've learned? Kung granting nakapugong to og daghan kayong volume of water from the rain during Tino, unsa kay nahitabo? Kato og sakto pag itong pagkabuhat, maybe mahinahinay ang kuan ang iyahang bulog padung sa ubos kunya kung lapad sa siya mohinay pag yun. So ang atong purpose mangod sa baha nga dili siya maglumba pa daw sa ubos, mag-inay siya ba. So mo bitaw nang giingon nga unta kung wala pa flood control labi na sa katong mga ibabaw pang bukid, ibabaw pang bahin, kuan pa mo katag pa tong tubig dito, mohinay siya og naabot sa ubos. Pero karon kay gi-channel man ang tubig, perting kusugan naabot na yun sa ubos. Mao tong nainato siya. So kung panalitan wala pa to nibigay ang mga flood control projects, would things have been different? Ugwa ni bigay adto ang kuwagi dato katong tuas tumoy katong naa to sa mga mouth sa river. Kay kumplitan lig-on jud kayo ang katong flood control adto sa mga baba sa sapa nga naay ko wa dito adto siya maghasi. Parehas parehas konsolasyon tinawag konsolasyon. Ang konsolasyon gamay ra gyud ang sapa, gamay ra gyud ang sapa pero wa kay siya na guba ang iyang flood control pero nihasi gyapon siya sa ubos na banlas gyapong iyang mga balay ang nga waterway watershed gamay ra kay na siya nara na sa ubos so di wa kay na siya mapiktuhi sa katong gitawag na orographic pero orographic effect pero napahatan ipang sa gamay mao tong pero ang kuan yun ang waterway sa konsolasyon nga duha gamay ra jud kayo. Give us kung scenario ka kung ang pasabot nimo nasa tumoy sa flood control project asa man napita ang magbaha na hinoon. Angkat pareha sa pareha sa kanang Mandawi ang tumoy naan man kaya pag baha minadaan. So wala gyapon dili gyapon to mapugnan ang baha di ay mobalhin lang og lain nga lugar. Mobalhin lang siya kana manggong baha supposed to be kung narrow ang imuhang or wide ang imuhang river makakuha man siya inig awas niya skilid murabag mo pahinay siya bagay ang gitawag ana siya nga dili siya gabukal ang tubig rather
laminar ang flow. Kung pasabot ang laminar nga kanabang murag gaagas og hinay pero wa magbukal. So So, mo na diya. unsa man imuhang kaning naka-obserbar naman ka sa mga waterways sa siyudad sa Sugbo ug sa uban pang lugar unya na kay medyo information on hand. Unsa man imuhang nakadungog mo sa social media gud nga na kay medyo teorya unsaon man nato pagkang ning atong mga baha diri sa Sugbo. Duha sa ako nang ginaingon sa una nga duha ka klase ang baha diri karon nga ato ang tanawonon. So ang baha sa Nobyembre 4 which is mo dako kay tungod atong orographic effect ug ang baha nga normal nga naa sa syudad. So kaning baha nga normal naa sa syudad labi na sa katong gihisgot man ta ng Presidente Marcos nga niingon nga wadon yang baha amot ug unsang baha iyang wadon ang katubang Nobyembre 4 o ang urban urban nga kanang baha kay ang urban baha is a very complicated kind of baha kay dili man na siya drainage ra. Dili man drainage ang kuwang diha. Ang numero unong kuwang sa atong urban drainage is ang atong yung agianan sa tubig. For example lang kanang IS Fortuna. Kanang IS Fortuna daghan na kay nagpaagi nga gibuhat, nagbutangan nagbomba, ni cross na ganina sa Rolling Hills mismo. Pero wa man goy mudawat nga sapa or kanang waterway ana kay ang iyang mudawat supposed to be ang sa una mahiga apil manas mahiga correct niya wa naman na define diya luyo sa Rolling Hill na wa naman na siya ang kanang mudawat. So the only way nga makasulbad na in fact ako nang gihisgutan dito sa provincial katong giimbitar mi sa Movement for Livable Cebu dito sa provincial capital nga giimbitar ta. Ako gisgutan ko kana kay wala namang solusyon kanang IS Fortuna. Ang atong buhaton ang kanang IS Fortuna mo himuan atong sapa para aron na sa underground mo agi ang ibabaw dan kay wala namang ginagianan ang tubig diha bisag unsa bumbahon pa na nimo agianan. So ang atong kuwang is not the drainage system but the agianan usaw man nimo ang kanang mga culvert kung wala siya katagakan. So diin ka nigikan ang mga pronouncements sa ato ang Presidente Sir Jesse. Nag-ingon siya nga no more floods next year kuno. Tanaw nimo is that possible or what? Nagtuo sila nga ang kanang desilting alone can help or can makatabang man na siya pero dili sa akong giingon the problem is complicated hindi na pwedeng desilting lang. Kung imo kita-taon kato ganing picture nakita ko sa picture sa katong pag-anhi ni BBM na ay culvert makita nimo sa kilid sa katong kanang subang dako ang culvert tuas ubos. So tuas ubos sa kanang naagi sa iyang water level ba nya kuan pa to kanang low tide ba to so pasabot kung mo high tide masapungan tong katong iyahang outfall so pasabot ang mga outfall bisag unsa man naglimpyo ang sapa kung ang outfall sa imong drainage tuas ilawom matapunan sa kanang tubig wa gyud po na gamit kay musapong gyud po na siya sa kuan kanang musod nga tubig nya mubaha gyud po na. So mao na siya imposible nga mahitabo na siya kay kasagaran labaron nga imong tan-awon kanang gitaguan man nila ang outfall sa ilawom sa Taytayan ug imo na pangitaon ang mga outfall na ana ilawom sa Taytayan di makitaan pero katong nahitabo sa kuan basta pangdako wala gibutang sa ilawom sa Taytayan pero kasagaran sa mga outfall na sa ilawom sa Taytayan di makitaan. So imo yun ang imbestigaron na kinas kinaobsan sa kanang riverbed niya pagkahuman kung taas ang tubig diha muhuwat gyud tubig og malimpyo na siyang iyang baba para makagawas ang flooding. So imong pasabot Sir Jesse kanang atong presidente kung nag-ingon siya nga walay naibaha sunod tuig tanaw nimo ang iyang miscalculation is kanang desilting sector na or maybe napod siya lain nga buhaton pud gawas sa gitawag nimo og desilting. By the way, for the benefit of our viewers and also myself, unsa mo gyud ang desilting? What do you mean by desilting? Desilting is imong kuhaan o kanang sediments ang ilawom sa
sa riverbed para mo kuan mo lawom siya. Palawman nimo ang river ang sapa para madako siya og capacity, gitawag na og carrying capacity sa river nga iyahang hold sa nga tubig sa baha. So og makuhaan siya og self, ang tendensya na is na chance nga mudako ang iyahang carrying capacity, so dako ang iyahang chance nga maka-hold siya og dagang tubig nga baha. So mo na desilting, pero ang desilting mangod banid mo nga approach kay ining usa ka baha mo nana sa self nya, you spend how many millions just to disel nya, paghuman ini kasunod nga baha wala sa level na sa ang iyang lapok silaw. So unsa man kay solusyon ani di ay Jess? So number one is hindi na siya pwede nga sa ilang gibuhat karon nga basta na kwarta na project mura magyapon ginana magyapon nilang gitan-aw. So dili gid na mahimo ato ginang tan-awon siguroon og unsa hinungdan ining mga baha ug diha ta makahibaw kung unsay atong solusyon, kay di man na mahimo diretso lang tag solusyon niya wa nato sabta ang problema. So sa ako gyud is sabton ginang problema daan, unsay mga problema, asa ang problema, pagkahuman diha butangan og solusyon, dili kay maguna ang solusyon kaysa sabton ang problema. So nahon nimo ang solusyon unya ra ang unya ra sabton ang problema. Mao na di actually mao ginagibuhat sa tong mga mga gagamanan nga kay naay kwarta, solusyon dayon ta. Ya pagkahuman wala gid sabta og unsay problema. Ay mong suggestion siguro is mag-research on data. Nasa tayo research. Kita investigating team. Assessment, mag-study. Dili maingon ana kay ang problema man sagud sa atong nakit-an ang nag-study puro naman sa balik-balik naman sa mga naong niya. Murag sila naman sa gyapon sa study nakaingos baha. So kinsa man kay maayo nga pastudyohon ana di ay Jess. Kinsa maayo na tong tawgon, ayo na tong nga pastudyohon ana kay kanang studying ra ba? Ang instrument of the study is also important. Kung panalitan survey ka, kinahanglan ka masuwat ka og right questions panalitan. Kung research ka, kung panalitan na ay kaning i-study about the water or land na kay mga instrumento, di ba? Kinahanglan gyud na dili na ingon nga isa may nani di lang ko ana kay kanang kinahanglan sila sa mo mangita unsaon na nila, pero ako lang yung isulti nila nga kinahanglan sabton ginang problema, dili na nato ingnon nga diretso tag solusyon kay mao man ay nahitabo butang og flood control kay nakadungog tang mo baha di ba ibang Pilipinas butang na flood control kay tungod sa paghuman sa may tabo ron, di ba? So mao na ingon ko nga solusyon una sa wa pa gisabot ang problema. Pero ang gisulti kaniha ba nahibuong ko atong ingon ko nimo nga nangutana ko nimo kung pananglitan katong flood control project gisakto tug buhat ang mahitabo hinon unta is ang baha mobalhin lang sa paknaan. Yes. Dili gito mapugnan gid ang baha di ay. Is that what you're saying? Murag kana sa klase nga baha karon inana ang mahitabo gyud kay sa klase sa flood control nga ilang gibuhat mo ginamita-bo, pero di man sa nasakto ang flood control god nga ilang gibuhat. So kanang unsa man sakto wag sakto gibuhat ba? Yes. No. Unsa man sakto di ay? Ang sakto lagi is sabto natong kuan problema unya ata unsa atong kay ang kanang kuan mangod ang problema is not always the same all throughout. Naamang gid na siya specific nga problem to a specific area. So sakton ang unsay requirement ana nga area, so mao na siya ihatag niya. Dili kay kung unsay solusyon sa Talisay, mo unsay solusyon sa Danau o Compostela, masig dili mao. So wala day one size fits all nga solusyon. Kada lugar lain-lain og solusyon. Mao gina siya ni tabo. So kada lugar mo nagstudihan, imo gyud studihan, dili kay mag kanang ingon lang ta, mao ni ilang gi-solve dito, paagi sa pag-solve sa pikas, mao sa itong buhaton, di na mahitabo, di na mahimo.
So murag kinahanglan gid sila ni Jesse Barry nga nila kaning Dili siya konsulti ana. Pero Yes. ang punto nako is kanang ang pagtuon is ato yung kanang tarungon niya ato yung kanang kuan ba seryoson ba kay bisa pag mo gasto ka ng pagtuon pero once sakto ang imong pagtuon inig sulbad nimo kuan na sakto na gini mahitabo. So sa pareha karon ang nakita nga parehatong November 4 di mo gito ang gito mahimo atong kanang pagpugong ato kay kuan man to sa nature's way man to. So ang ato mabuhat na nato is to monitor na to nga nya kinahanglan modern na ang atong equipment pag monitor. Dili kay magbuhat ta og dam parehatong gingon ni BBM nga magbuhat sila og Sabo Dam. Solusyon man to sa November 4 which is sayop. Kay ang Sabo Dam kung ibutang na sa ibabaw, wa gyud punay gamit sa klase nga baha ngayon ato. Kay kuan man siya para nas baha nga hinay or kanang uwan nga hinay pero ibunta kanya ang uwan ang kanang mga dam bisag high dam pa wa anay klaro mas kuyaw pa ganing high dam kung taas kay ini kabungkag ana at dako jud kayong kuan mas dako pa ang disaster sa atong nahitabo sa katong November 4 kay og dam nga dako kayo kay ng tubig nya kalit pa jud kay man plus flood nga kuyaw kayo kay pila ka meters ang dam ino na to 30 meters 50 meters even ang mananga so sa una 90 meters gunang gihuna-huna diya limang ka nang 90 meters diya inato kadakong tubig diya unya mabungkag ang dam. Sir Jess, karon ba karong adlaw di ba medyo nagtaligsik man it's predicted nga medyo mag-uwan kuno kusog-kusog sakto ba ko Ralph nga mag-uwan karong hapon o Gabi. karong gabi. Sir Jess, kung walay panalitan na ba, just for the sake of this discussion, panalitan ang ato ang hangin mamubilin sa 45 kilometers per hour. Hinay lang hangin. Pero kusog kayong uwan, posible ba nga mahitabo niadtong November 4 ug balik kung kusog kayo? Yes, na chance ingon ana Jig kay ang mao lagi na ang akong gitan-aw nga kung naay monitoring nga sakto makita nato ang angle sa pag-igo sa kuan ba hangin ngadto sa bukid kay ang ato tungod sa ato ang unique landform ang angle sa hangin nga maigo sa bukid kay ang katong sa Tino ang angle niya na kuan siya kanang eskwalado gid ba sa bukid ug kuan siya malihis na siya mataksingan ang bukid murag di kayo siya mubundak pero katong inato nga na eskwalado gid sa bukid mo tong ibundak og dako so mo na kinahanglan atong naay monitoring kung unsay direksyon sa hangin unsaon niya pag kanang pagdasmag ang bukid kay dasmag gina sa bukid di ba ang bukid idasmagan sa hangin ya pagdasmag niya musaka siya ko na siyang inigsaka niya mo toy makapa-trigger sa pagbundak sa kuan dako kay tubig. So mao na siya ang kanang bundak sa tubig kay nanakadak ang trigger ana is hinay nga hangin. Nya ang kuan lang ang iya lang is kung makabanda siya bukid nga at 90 degrees kung makabanda siya bukid niya makita na naay nag-study ana naay nag-monitor ana nga asa siya mo banda di ba? Kung wa monitor sa banda patakibaw kung muigo ba mo plus flood ba to mo bundakan patag tubig dako so wala ta kibaw so wala tay monitoring mo na ako ang ganahan unta nga i-propose gyud sa mga kuan sa atong gobyerno nga magbuhat sila og efficient monitoring ni anang hangin kay ang hangin kuan man depende man siya sa angle of attack sa kuan sa bukid. Nanabay na invento ng instrumento ni ana para to measure that kind of wind jet. Yes, naay daghan nga may instrumento ana naay automatic weather station may butang sa kuan nga makahatag og data. Ya kay impact ang ato ang meteorology na naman tay mga automatic rain gauges pero mga rain mawita nang natay mga madawat sa ato ang cellphone nga kanang rainfall ana kay kuan naman naman tay mga automatic system station pero sa inani nga lugar pareha ning sa Cebu kinahanglan padaghanan pa gyud ang monitoring kay
kuyaw magay kuan ka na mubundak tong usab ang may tabok tong usab kay ang angle sa hangin mao man to yung determinant sa kung mubundak bang kusog tubig o di. Mura kuyawan na tahanin. Di mo bitaw to na akong O walang malig instrumento gali ang pag-asa gali kuno to predict the weather accurately nga punahan pag ginimog lain ng mga panginahanglan sa gobyerno mo. Jigs, mo na akong nahitabo sa kuan sa kanlaon. Ako sang gi kuan gi-analyze ang kanlaon. The same effect ang nahitabo sa kanlaon tungod sa height sa kanlaon nga 2,350 meters. Kunya ang Canlaon City 300 meters na. Pagsaka sa hangin, pagbuntak niya, pagpanda niya sa Canlaon ni kuan sa diyan ibuhagay sa tubig ibabaw, balik sa Canlaon niya ngadto sa digihulngan mao tong nibaha na sa to dito dapita. Mao na makita sa siguro nato katong tagkumpakto nga nanaga na nangaligid gikan sa ibabaw sa kuan Canlaon mo tabo. So, Sir Jesse, I know that you have another event that you have to show up, and I hope you can share your expertise again to us, to our listeners, to our viewers, and also to whoever wants to listen to you. I think your voice is very important. That's why we're giving you a platform para makadungog ang mga tao, ang ang gobyerno hopefully na ay mga makadungog diha nga importante kayo nga ato gining studyuhan. Walay gitawag og instant solution. Number one, number two, walay gitawag nila og kaning one size fits all solution. Kada lugar lain-lain sa mga peculiarities, lain-lain topography, lain-lain og mga hitsura ilang mga bukid ug uban pa. So dili gid mahimo nga one size fits all. So kinahanglan gyud ni studyuhan. So Sir Jesse, daghang salamat sa imong panahon. I know it's very valuable and I think kaning you're a very important voice in these very difficult times. Daghang salamat, sir. Sige, Jigs. As usual, kung munawag ka, na ako. So, daghang salamat sa tanang naminaw karon. Daghang salamat, Sir Jesse Baring. Daghang salamat. Ralph, daghang salamat, Ralph. Daghang po salamat sa inyong duha. Thank you for coming on and sharing everything that we were able to can here today. We're dagan pud kay tag. Kailangan i-process pud gyapon, no? And stick around sa atong mga viewers. You can tune in to topsmediacenter.com to listen in on our con playlist. Wait, Ralph, kamusta man ang weather diha, Ralph, sa kuan sa kaning Tops? Kamusta man diha? With regards to weather, ay kan gaina ni sige yapog uwan dire every now and then, putol-putol. I think it's sprinkling a bit right now, pero dili ka siya ingon nga kusog did kaayo. Okay. So okay ra dili kayo kaning kusog uwan, pero unsay gisulti sa atuang weatherman? Unsa ang iyang gisulti kanu sa tamo musugod og uwan nga kusog-kusog dag jutay? Wala siya ni hatag og specific nga time frame, pero it's going to be sometime tonight daw. Okay. So you guys be safe out there if you can help it. If you own a business, if you own a school or whatever, maybe you can send them home a little earlier than usual. Kay murag ang uwan mo kusog-kusog karong gabi. Daghang salamat sa ato mga tigpaminaw. Daghang salamat nimo, Ralph. And you guys take care. Bye-bye. All right. So, to our listeners, please tune in to topsmediacenter.com and listen in to Give No Fudge. Hi, my name's Benji. I'm Reinhard. I'm Brian. I'm Ryan. I'm Manny, and we are GNF Give no fudge! from Tagbilaran, Bohol. Please keep